Hey you. Hello ninyong tanan mga bay. This is my first ever prank. Sa lahat ng mga video, sa dami ng mga video ko, ito lang yung kauna-unahang prank na gagawin ko sa aking uyab na pula. Nandito na, tingnan natin. Abangan natin kung anong kahinatnan ng lahat ng ito. See you later. At gusto kong mag-thank you sa lahat ng mga kakuntsaba ko dito, no? Yung kakuntsaba ko yung binilhan ko nito. And at syempre, yung mga bahandi ko dito, kakuntsaba ko rin. At syempre, thank you so much sa nagbigay ng regalo na ito, sa nagpadala ng pera. At ito, para maging mas exciting ang dating, gawin nating prank para sa kanya. This is his first ever gift since birth. Kalois kabus. Primero niya ni nga regalo, no? Sugod na tao siya din sa kalibutan. O kung naalala ninyo, first din niyang nagkaroon ng cake sa buong buhay niya. Okay, abangan natin mamaya, mga kapatid, kung anong reaction niya dito. Sabay-sabay nating abangan ito. May kasama sa prank. Oh my God. Okay, tapos yung dalawang boys ko doon. Si Kuya ang nagsulat ng love letter sa loob. Kasi kung ako ang magsulat, makikilala niya yung sulat ko. Okay, see you later. See you later. Okay, mga kapatid, mga bay, naana diha sa sulod atong i-prank sa ako ang uyab nga pula, ha. Abangan natin yung ipaprank natin sa uyab ko na pula. Malapit na dumating yon. And gusto ko lang i-shout out, no, si Yemari Sobita at saka si Red Vergara na binilhan ko ng unit na yan. At thank you so much kay Pressy Wheels sa pinadala niya para ibili ko ng nasa loob niyan. Abangan nyo mga bay. Hintayin natin siya. Parating na yun na malingki pa ang kabos, no? Kasi nag-umpisa na rin kami ng dahan-dahan sa pagluluto ng puto cheese. Kasi yung ibang tindera ko nakiusap na sa amin na iluto na raw namin sila kasi medyo matagal-tagal na rin na ayun, walang trabaho. At okay, at ayan, kaya nagluto na kami mga bayno kasi pero konti pa lang naman. So sino pa ang magpunta dito sa bahay, yung mga tindera ko noon ng ating puto cheese. Pero dito lang yan sa Lapu-Lapu. Hindi pa pwede tayong tumawid, no? Sa mga orders, hindi pa pwede. Okay, abangan natin. Malapit na yun ang umpra pa yung taong kabos. Lingkod ya. Oh. Lingkod lang. Lingkod Diri. Sa kilid. Pagkapasadahan. Amin kasutan. Uy, Ginoo, manudlay pa da. What's your sudlay? Sudlay deh. Sa man ang manudlay pamandaan. Manudlay pang aktor mga bay. Natasya ninyo siya. Sa. Di man makita ang naong. Di naka-egos kamera. Sige. Sige. Tanawa na sa imong kilid. Abrian. Tanawa sa imong kilid, may ablihe. Gusto na nani deh, bomba. Bomba. Sakwag. Gusto na eh. Ano siya na? Basaha sa anan sa paper bag. Siya man na? Siya nakasuwat. Nakabomba sa Bimen. Ha? Bimen. Siya bimin. Gusto mo deh.
Waman. Kuha na eh. Para sa men daw, para gidain na nimo. Naamang ko'y na-meet gahapon, iyam nang gipahatag nimo. Idol daw kaniya. Kinahanglan daw, dili magisi. Pero wa na'y kasunod. Unsa ka na ako, wagi ko kay bawon sa isod ana. Uy, Jis Aris mo nila eh. GSRS? Kasi GSRS na di GSRS. Ano? GRS, dili GSRS. Lahi itong GRS. GRS. Ika pa rin kuhan dahil. Asa ka nagikan? Ika may Mindanao. Mindanao? Ano may salamat pa dyan daan? Asa salamat? Ano? Sila pa din nagpasalamat si noon. Sila pa nagpasalamat nimo. Together and ever. Asa kay sod ana no? Agay, Sapatos. sapatos. Asa man na first mo na nga kuha na dawat regalo? Oh. Ang kaloes ka boss. Iusa lang diya tanan. Kana pa bahag Nanglan di magisi kuno na. Kana pa bahag sa nay. Kuan guro na pa si Nina. Wow, gigikan. Sa gikan gisano raw ni. Unsa may nakasulat Ay, diha? happy birthday. Bibi patanawa data. Happy birthday, uyab nga pula. Oh. Yeah. Unsa gan? Happy. Ninday kap-kap ni gikan dahil. Uy, di mo na akong agi. Nganana di akong agi. Kanindo tara nang agi ha? Siya lang gani. Nangla, wala magisi. Ulo ya di mo kita. Iyo, ya. Sina di red gaan mo kayo. Pasalamat po diha daan. Siya po na eh. Ay, thank you kayo sa gatagan eh. Bot lamang. Maraming salamat. Iusa-usa po. Kuan pa kita dari ba? Unsa man na? Dagana po dahil putos ana oy. Unsa man ang kalakihan na? Gikan ni Jaris. GRS. Nausa, sige naman ka-promote diha GSRS. GRS, manggod. Pagkalagod. Sabi ni kana Oh. ko danay. Unsa man nagdako kayong sudlanan hen. Sudlanan rin dako yun. Nagamay man kadugaya na sudlanan. Sam. Unsa kagamay man na oy unsa kay sud. Asim to kabalaga ni. Action ka balaka. Kuna na po. Wala. Napadjud. Murag cellphone na pa. Unsa ka na? Ala cellphone jud pa. Unsa man na nagkagamay man oy. Cellphone pa. Pa cellphone. Murag excited pa man ka sa girigaluhan. Kapoy na ginabli, piting daghana sud. Ari ara sipon yun dahil. Unsa sud? Ala. Unsa nga cellphone bipitan awa daw ta? Unsa nga? Bibo. Vivo Y11. Pa, basin ulos lang na sa nani kuya pa. Bibo way lipin may Ingon na to imong cellphone Vivo Y11. Bibo 7 mga tugot. Vivo 7 amas nindot na Vivo Y11 man na. Basin ulos lang na sa nani kuya. Hala, salamat kay sa nagregalo ani Vivo Y11. Tutan-aon. Si Nya. mama lagi ka pa. Unsa man na? Oy sud. Hay say wa sud. Unsa na isud ay? Na. Siri mo ba? Unit ni soda ni binokay. Unit ay sud. Uy, kuyawa mo sud ako kay. Mura day sud na. Or Luy. ni soda unit man de. Luyas ka boss. Lubat pa gyud. Naon sa day? Comment ka. Naon sa day? Naon sa day? Sige, nag-abla si papa. Naku kayo niya. Nya. Unit resort. Manawa ba? Basig na pa'y lain sa ilaw. Basin ada slalom siguro. Asa nga naman na naunsa man nagiunsad.
Asa day nila gibutang di ay? Baka na cover. Iyo. Kay mulan taw ta ani sa pag. Asa di ay? Dara oh. Ay charger. Charger ang gauna. Cellphone na sa man. Akin na Hilak na ni Papa rin, hilak. Urag na gigid ni kina may lockdown no. Dara oh. Ay dera. Hilak. Hilak Ah, Papa. thank you ng marami talaga. Sige daw, blihi. Mas, Papa. Unboxing dayon. Wow. Kasinaw ka. Oh, dara. Wow. Oh. Unboxing the testingi dayon. Gay, makaulam na gid ko. Oy. Pasalamat sa naghatag. Thank you. Thank Kaulam you ng nito. marami sa nagbigay nito. Si Presi Wheels. Prissy Wells. Naghatag mo. Taro, mag-istorya ka ng pang DJ. Prissy Wells. Maraming salamat po sa Cellphone na ito. regalo mo sa akin. Ganda Pagkaganda. talaga nito. Yablihan na nimo. Oh, Oh, ibutang dayon tong kuan. Nakuha ba di ani ay? Ako na nang gipabutang ang kuan ha, screen protector. Butang dayon kay bundak na dito. Butangi din tong kuan. Ya, kana iyang kising. gamay yung kay screen protector ni day. Haman. Nanlapas nung kuan. Ano nang lapas? Awa. Oh, okay ra na matabunan ra nang iyang kising. Butang na. Ako daw pin kay ako lang naghatag na. Ansa day? Ansa imong day? Thank you talaga, Prissy. Gikuha din ni mama sa suday niya gilisdan og kwan. Ansa? Gikuha ni mama niya gilisdan og kwan. Cunit. Oh. Unya. Ikuan sa aning kuan be kaning cunit day i-charge day kay naapa ko'y mga pangludan wa na hinuon ako maludi. Tungod aning kuan. I-charge sabi. Uy, makaulam na gid ko. Nya, unsa may kasulti na to dong? Maraming salamat sa May bigay. nagbigay. Nagkuan na ka nga ano ihatag sa kuan kay mag-unbox magkuan siya. Mag-try. I'm going shalalala. Siya patistinga kung magwapo ba siya diya sa kamera. Swan. Ngay kapatik mo. Yok. Asa ang first video, ang first picture. O siya man na to ba ito ID? Wow, mali. Pang to ba ito ID man na oy. Gay. Thank you po, thank you talaga. Siya nga ito Pressy Wheels. Prissy Wells. Unya, mag-thank you po sa akong kakonsyabaan na sa pagputos. Kinsa man ma? Ang kato akong gipalitan. Siya nga. Amo to siya nalimot to ako ng Wala kayo net. siya may kistorya mo sa unit. Okay, ramang gapon eh. Pang-load manini mo. San? Sus dako kay sudanan niya. Naga Gamay di kayo ito day. unit day sulod. Pastila nang kinabuhi ah. Ilisan na day. Hoy day, ihatag si imong papa na dili na para imo kay dangan biya kay ka. Wala man ay games. Iya na kay mag-vlog na kuno siya, siya mag-vlog na ka, siya may ngan si imong channel. Siya ngan si imong channel kung mag-vlog ka. Bro, Dudong pula. Dudong pula? dudong bula. Oo, kay paborito man imo ng pula. Dudong pula siya manindot. Nindo. Nindot eh. I. Na karon Asa? baso na pud na. Paputli na mo kan. Pareha sa dagang bibo ni mo isa. Puno og kambras. Papasa sa gata. Ganong kambras man? Kajati. Di man yung mga yung casing na yung protector day. Ngano man? Di gamay. Yes, kaulam ni. Sige lang, at least na ice cream protector. O sige, i-log in na dahil mong Facebook o kuhan. Ayaw Di pa pala. ako pa connect sa wifi. Tuslo ka sa kusga. Tuslo ka kusga. Pa. Wait. Pangampangan sa wifi. Wifi. Ay. Stick on your phone. Ako, yes. Don't touch anything. That is not your property. Ang yellow phone. Ang saan mo gigamit? Nana ni kuan day? Unsa man? Ay SIM card. Wa. Di ta kalagyan na yung SIM card niya. Kito na yung mga number ni mo. Kaya na mga number ganito.
Mara mag-upgrade na butas tong SIM card kita rin kahurot ana tong balay yang SIM card. Ayo, katong SIM card ako ra pa. Inas kuya. Wait. Oh sige na oy. Bye-bye na. Oy, halawa na, di na ka istorya. Bye, salamat kayo, First Wheels. Unsay first wheels? First Wheels. Gihimo man yung Ferris wheel noon. Maraming salamat po. Man, isa ka cellphone eh. Nana siya cellphone bag-o. Gamay na kaya bagong cellphone. Toy bahaw tapad, napoy bulad. Wala, sige. Manimo taron. Timo trabaho ron, kulob gini bahaw ron. Oh. Bye-bye, bye-bye mga bay. Bye. Daghang salamat. Job well done.